Yes, ma'am. Ano pa pong order niyo, ma'am? Order ko, pakipunch lata di order ko. Nag-punch mo, nagmadmadali, i-punch mo. Ma'am? Wadi punch mo. Punch mo. I-punch na mo talaga. Purato. Oh, gandahan mo ang pagsiserve, ha? Ang ginandahan talaga. Naa. Ampay bakit? Sino day ta? Agtitix kanyam ti ay Michelle. Ay naapaw. Sumungbat ka. Sino daw agtitix kanyam ti ay Michelle? Ano sumungbat ka? Sumungbat ka. Sika to sumbatan. Sumbatan. Ina. Ay. Ina po. Titix ki di tayo Michelle. Na. Gisel mo sa day tayo. Thank you. Anak mo yan, pa'y nakabayad. Ay na. Ang kagbay-bayad dahil. Ay, malagip na pa yaya. Ipapakitam. Ala, Ang kagbay-bayad dahil. Nandang malagip pa pa. nagalas na mo ta ugalim, kuya. Siguro, kasta ti pampamaya, biso nga kanain ka, toy. Ang kagbay-bayad din. Nagalas na ugalim. Ay, yan mong araramidin ti kasta, ta nagalas dayta, bad dayta. Apan ka kini satanas. No? Toy. Ang kagbay-bayad dahil. Ay, malagip na pa yaya. Kiure aka bayadam. Takaasimot di tao. Latoy, babain na atoy. Bayadam mo lang. Ante! Ante! Aji bariyak nga! Sangaribo di kwarta! Wow! Nag-cute man day ti nga baboy. Nagdakkel, naglumag. Baboy nga. Kit-kitaim nga aso dato'y igim kaw. Baboy ko nam din. Tanga si katikat katungtong ko. Day taaso tikat katungtong ko. Wow! Nag-cute data baboy ni nagdakkel.